Taki na palgang patay nga adunay samad pinusilan kalambigitan sa illegal nga droga. Usa sa mga anggulong nga gitutukan sa kapulisan. Alang sa kumpleto detalye, katropang Hanilo Tabios. XFM Report. Napalgang patay ang usa ka lalaki nga dunay samad pinusilan sa ibabaw nga bahin sa iyang likod sa kasabutan nga bahin sa Purok 1 Forsaco 4, Barangay Malinaw, Kalilangan, Bukidnon, Lunes sa buntag, Hunyo 22, 2026. Gila ang biktima nga si Rimark J. Abot Giliano, 19 anyos, Olitao, Jablas, o residente sa Purok 5, Barangay Dominorog, Talakag, Bukidnon. Sa pakikinabi sa XFM News Team, kang Police Captain Teresita Manihero, Officer in charge sa Kalilangan Municipal Police Station. Gibutyag niini nga sa pagsusi sa lugar na itabuan sa mga personahe sa suko, walay nakitang timailhan sa resistance sa biktima. Pero dito sa area, sa crime scene area, wala po sign nga na ay resistance nga nahitabo dito. Wala na nga, walay ang mga sagbot dito. Dito makita nga na nga doon na ba'y nga lukat or doon na ba'y nga bali nga mga sagbot. Wala man po. Sumala ni Manihero nga kalambigitan sa illegal nga droga ang usa sa mga anggulo nga ilang gitutukan karon sa ilang investigasyon, kay ang biktima usa ka drug personality base sa records sa Talakag PNP. Ang usa nga anggulo nga among gatan-awon ma'am is involvement sa drug. Kana lang sa ang anggulo ma'am, kay sa uban nga anggulo negative man, then base sa pagkandak natong investigation mao lagi na ma'am ang maong biktima dunay involvement sa illegal drugs, and then sa ato pong koordinasyon dito sa Talakag mao pud ang ilahang resulting doon kani siyang maong biktima usa ka drug personality. Dugang ni Manihero nga ang biktima usa sa mga target sa drug bypass sa kapulisan sa Barangay Dominorog. Samtang na-recover sa crime scene ang usa ka empty shell sa 9mm ug upat ka buhing bala sa 9mm. Sa karon, nagpadayon pa ang investigasyon sa Kalilangan PNP aron sa pag-ila sa suspect ug pagtinuo sa motibo sa krimen. Mga katropa, para sa healthy beauty and always looking young and fresh, gamit na sa Clear Skin Herbal Soap. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.